Sirach Kapitulo 5. Ayaw pagpalabig salig. Ayaw pagsalig sa imong bahandi. Ayaw pag-ingon, wala na ako magkinahanglan sa uban. Ayaw paghuna-huna nga kinahanglang imuhon ang tanan nga imong gusto. Ug unya gamiton mo ang imong kusog diha sa pagpanlimbasog sa pagkabot niini. Ayaw paghuna-huna nga dili ka mailalom sa awtoridad ni bisan kinsa. Kung imo kining himuon, ang Ginoo sa walay duha-duha mosilot kanimo. Ayaw paghuna-huna nga makahimo ikaw pagpakasala ug unya walay mahitabo kanimo. Sa madugay ug sa madali silutan kagayod sa Ginoo. Ayaw pagsiguroa sa hilabihan ang pasaylo sa Ginoo nga tungod niini magpadayon ka sa pagpakasala. Ayaw paghuna-huna nga ang iyang kaluoy hilabihan kadako nga pasayloon niya ang imong mga sala bisan unsa kini kadaghan. Tinuod nagpakita siya sa kaluoy apan nagpakita usab siya sa iyang makalilisang nga kapungot alang sa mga makasasala. Balik ngadto sa Ginoo sa walay langan, ayaw kini ugma-ugmaa. Ang iyang kasuko mahimo nga moabot diha kanimo sa hinanali ug mamatay ikaw ubos sa iyang silot. Ayaw pagsalig sa dili matarong nga kadato kay dili kini magpulos kanimo sa adlaw unya sa katalagman. Ang pagkamatinud-anon ug ang pagpugong sa kaugalingon. Siguro ang mahitungod sa imong gituohan ug pabiling lig-on diha sa imong gisulti. Ayaw pagsulay sa pagpahimuot sa tanan o pagpahiuyon sa tanang mga butang nga isulti sa mga tawo. Pag-andam kanunay sa pagpamati apan ayaw pagdali-dali pagtubag. Tubag lamang kung nahibalo ikaw unsay imong isulti. Apan kung wala ikaw mahibalo unsa ang isulti pagpakahilom. Ang pagsulti makadala kanimo kadungganan o kaulawan. Ang imong isulti mahimo nga makadaot kanimo. Ayaw itugot nga mahimo kang usa ka manglilibak ug ayaw pagpanugilon ni adtong makadaot sa mga tawo. Maingon nga ang mga kawatan mag-antos sa kaulaw, ang mga bakakon usab mag-antos sa dakong silot. Ayaw pagbuhat sa bisan unsa nga makadaot, dako man kini o gamay.